May gabi so kan may gabi usab kanimo Bad Adam ug sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Bad Adam, mga akong pangutana may tungod sa kaayo sa Dios ba? Hindi matugkad Bad Adam ba? Nga kay di sa gusto nga malaglag ta matumpawak tas kalayo sa impierno. Kay gusto niya nga makaambita sa kuan, makaambita sa iyang sa kuan sa kalipay sa iyang gingakian ngadto sa langit nga way katapusan. Unya Bad Adam ba? Kuan kanang ang kuan Bad Adam nga iya magigi kuan na kanang matuod nga iglesia kay ang katong iya mga apostoles iya magingnan nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang tibuok kalibut kuan ang Mayong balita. ang mayong balita o kuan unya Bad Adam katong mga apostoles Bad Adam nakakuan gito sa tibuok kalibutan, naabot po to sila sa tibuok kalibutan. Unya Bad Adam, na-appeal to ang katong kuan Bad Adam, kato ganing mga nasod nga lagyo na kayo, mga tumoy na sa kalibutan, para ng kuan, para ng Greenland, Iceland. Dahil salamat Brother Mando. Ani Ginoo may musulti Brother Mando diha sa balaang kasulatan. Di mo gina mahimo no, dili matinuod mga kaigsunan kay unsay isulti sa Ginoo kamatuoran kana. Nitong panahon na pagingon niya nga panglakaw ang kamong ngadto sa tibuok kalibutan, dili pa na mahimo nila nga lukop sa tibuok kalibutan diha mismo. Kay lagi wa pa dili sama nato karon nga naanatan na no. O bisag dili pa tingali na atanan pero at least di na gyud bisag tuwa ka sa asang suok sa kalibutan karon makahimo na gyud ta communicate pinaagi na ning atong social media mga kaigsunan ngilngig kayo no ang internet www. So muna nga bisag karon manawag ta og kanang atong mga kaigsunan dito sa lain-laing dapit no nagtato ato sa Amerika pinaagi sa ato ang social media. So naara gyud mo ring istorya diha sa iyang atubangan. Pinaagi ra gyud diha sa Messenger no Facebook no. So ingon na ka ngilingig mga kaigsunan. So ingon na nakita gyud na no plano gyud na sa Ginoo mga kaigsunan na pinaagi usab sa social media ni lukop sa tibuok kalibutan pero even during the time Brother Mando no pinaagi sa ilang pagsangyaw diha sa mga silingan nga mga lungsod hantud ni kaylap no like for example gikan sa Jerusalem ang atong mga apostoles sa San Pedro o mga 12 ka mga apostoles o may mga apostoles ato Brother Mando nga wa maglihok no katong paingon sa Ginoo panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan sa ato pa isangyaw ang maayong balita. So gikan sa Jerusalem ngadto sila sa ilang mga naglain-lain nga mga silingang mga lungsod, silingan nga mga narapod mga kasikbit nga mga kayutaan. Niabot sa Roma, nya gikan sa Roma, no? Kadto si San Pablo, San Pedro didto nakaabot sa Roma. Nya nagplano si San Pablo nga mohapit usab no nga adto sa kining Tarsis ang Espanya mga kaigsunan sumala pa diha sa iyang gisgutan sa Roma kapitulo 15 no nga mohapit siya 15:24 mohapit siya ngadto sa Espanya. Gikan sa Espanya nakahimo siya no daghan gani kayo nga mga nisunod daghang ni dawat sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Roma 15:24 apan karon nga natapos ko na ang akong bulhaton niining mga dapita naglaom ako nga makaduaw na gayod ako kaninyo tungod kay nagtinguha gayod ako sulod sa daghang katuigan sa paghimo niini. Mahapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Sumadto sa Espanya, daghan pa siyang hapiton, no? Human ako malipay sa pagpakig-uban kaninyo sa makadiyot, tabangi unya ako sa pag-adto sa Espanya. So aduna gyud plano si San Pablo nga moadto sa Espanya mga kaigsunan, no? Pero matud pa sa church history nga wa gyud makalahos dito si San Pablo gumikan kay pagbalik niya dito sa Jerusalem gidakop siya sa mga kining iharapong
mga kaigsuunan nga mga Hudiyo, gumikan kay na-convert naman siya ngadto sa pagkristyano, no? Gikan sa pagka manglulutos sa simbahan Katoliko, manglulutos sa simbahan sa atong Ginoong Kristo. Naunsang pagkaunsaang na-convert man siya mga kaigsuunan. Gumikan ito nahitabo niya, no? Padung sa katong usa ka lungsod nga ingatuon aron panglutos sa mga katawhan sa atong Ginoong Kristo. Mao to nga kini ang pagbalik na dito sa kuan dakop siya nya naka ngadto gid sa Espanya mga kaigsunan. Usa gyapon ka apostoles, no? Ang si Santiago nga major ang dako nga Santiago may nakaadto sa Espanya matud pa sa kasaysayan mga kaigsunan. Mao man gani nga dako kayo, no? Ang estatwa diha ni Santiago sa Espanya mga kaigsunan. Muna daghan kayo usab ang na convert ng mga kinini ang Espanyol. Ya, gikan sa Spain mga kaigsunan adtong Marso, no, 16, 1521. Niabot gyud dinhi sa Pilipinas kadtong mga misyonero nga mga Katoliko ilang pagtulun-an gikan sa Roma, gikan sa Jerusalem. So maayo gyud kayo ang pagka kining sulti diha sa history of the church. Gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma, gikan sa Roma ngadto sa Espanya, gikan sa Espanya ngadto sa diri sa Pilipinas. Og matud pa diha sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 13 bersikulo 47 ni abot, no? Ni kaylap ang kamatuoran, ang kahayag, ang kaluwasan ngadto sa tibok kalibutan. Manay gisulti mga kaigsuonan, no? Sa ato pa kining ang plano gyud sa Ginoo sa pagpakaylap dili lang panahon sa mga apostoles ug hangtod karon mga kaigsuonan. Mao nang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo, no? Dili lang nahimo panahon, although ang kini mga pagtulon-an na panahon gyud sa atong Ginoong Kristo, panahon sa mga apostoles ug hangtod karon mga kaigsuonan kay inguna naman ang succession, no, sa kamatuoran. Mao gani ang simbahan Katoliko, mao ray bugtong makaganid siyang kasaysayan pabalik, no? Gikan karon pabalik ngadto sa panahon sa mga apostoles. Usa ka dakong referensya kanang tawag natong standard reference ining Encyclopedia Micropedia Britannica sa page o sa volume 8 page 664. The Roman Catholic Church is the only church that could trace its history back to the time of the apostles. Ito pa mga kaigsunan, kini usa ka pagpamatuod na kining simbahana nga Katoliko mga kaigsunan nga moray bugtong maka balik sa kasaysayan, no? Panahon sa mga apostoles ug panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay dili man lagi dihara kutob ang pagtulun-an sa atong sa mga apostoles nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, kundi kaylap gyud, no? Sa kinini ang panahon, kaylap sa lugar. Mamanay Katoliko mga kaigsunan universal. Matod pa sa usa ka dakong referensya sa Encyclopedia Americana volume 6, no, page 23, gingon diha mga kaigsunan, the Catholic Church, Catholic means universal. Wherever the bishop appears, there let the congregation be gathered. Just as where Jesus is, there is the Catholic Church. Mao ni ang mga pamahayag sa mga dagko nga rekrinlain nga mga referensya. Mao na ang kining simbahan na mga kaigsunan, mao ni ang simbahan na gisaaran sa atong Ginoong Kristo, Brother Mando. Nga diin mukaylap og manudlo sa mga pagtulun-an nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Kapay biblihay sa una, Brother Mando, no? Kay sa panahon sa mga apostoles 33 Anno Domini, pag sugod pa lang og suwat-suwat anang kanang mga libro diha sa balaang kasulatan sa New Testament, diri naman nakasugod sa mga 45 AD. Nya kutob po na sa mga 100 Anno Domini. Yan ang bagong testamento mga kaigsunan. Kay kining Old Testament suwat naman ni before sa
mga 200 before Christ, no, BC. So na ang gitawag na og Septuagint version, ang simbahan mo pahiluna niini mga kaigsunan, kining maong Septuagint version mao ni ang linamdagan nga pulong sa Ginoo diha sa panahon sa Old Testament. O ang bag-ong kasulatan mga kaigsunan labing dighana kayo, no, nga mga scrolls apan ang simbahang Katoliko mo ay nagpinig niini asa tong linamdagan, asa ang dili linamdagan. Kay thousands of scrolls, mga epistles nga nakita sa simbahan, no? You just imagine kung dili pa kini linamdagan sa Espiritu Santo mga kaigsunan, ang mga magsusuwat niini na kadtong tanan nga mga scrolls, kadtong tanan nga mga manuscript, no, maapil diri mga kaigsunan nga dili linamdagan. But because the church is the church of our Lord Jesus Christ, mga linamdagan mga kaigsunan kaning mga nagsuwat niini nya siya mismo, no, ang Espiritu Santo mao gyud ang nagiya, nagpahinumdom kalabot gyud sa tanan nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pagani diha sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 16 kama 26 na pinagi sa Espiritu Santo naggiya, no, may naggiya, may naglamdag ug may nagpahinumdom. So ngilngi kay mga kaigsunan ang kasaysayan kalabot nining mga pagpahiluna, no, sa balaang kasulatan. Mao man gani nga before the Bible was, there is already the Church of our Lord Jesus Christ. Kay ugwa ang simbahan unsaon man pagkahimugso sa Biblia mga kaigsunan nga kining atong gidaladala karon. Mao na ang simbahang Katoliko mao gyud ang nakaingon ini, without the Catholic Church there is no Bible. Kisi-kisi ra ba itong mga kaigsunan aning mga naa sa laing tampi, no? Pero unsaon taman hisulat na mga kaigsunan nga ang kasaysayan naghisgot sa diha niya na ang kini ang Collier's Encyclopedia volume 4 page 114 to 116, no, that the Roman Catholic Church is the one who compiled, canonized and proclaimed that this book, the Holy Bible, is the inspired Word of God, the Word of God. Mao na nga og atong mga kaigsunan nga naa sa pikas tampi, no, hilig kayo sa basa-basag Biblia. Let us remember first the one who made this Bible, the Catholic Church. Kaya pinaagi niya na, no, mahatagan ninyo og pagtagad kining pagrespeto sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Dili kay basa-basa lang sa Biblia, nya sabton silang kaugalingon, nya kalimtan na ang nagpahigayon sa Biblia mga kaigsunan. Mao ito ng simbahang Katoliko nga matod pa ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, haligi og patukuranan sa kamatuoran. And you just imagine, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Mao lagi ingon ni San Pablo, no, sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, nga naman tungod kay diha gideposito ang mga kamatuoran naghimo sa atong Ginoong Kristo nga wa masuwat diri sa balaang kasulatan. Kay perting daghana kayo mga kaigsunan matud pa sa balaang kasulatan diha sa San Juan kapitulo 21 bersikulo 25. Kung gisulat pa ang tanan nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo nga milagro, kung gisuwat pa kining tanan lagmit ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa mga sinuwat. Pulong ni sa diha sa ebanghelyo mga kaigsunan ni San Juan, no, kung atong lakbitan sa pagbasa niya na giklaro kana, no, 25 San Juan 21:25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus, kung gisulat pa ang tanan nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Katapusan din ning bersikulo mga kaigsunan sa San Juan, no? San Juan 21:25. Kay paghuman niya na lain na pong libro ang gisuwat ni San Lucas, ang mga buhat sa mga apostoles. So yun na, no? Only the Roman Catholic Church that could trace its history back to the time of the apostles. No other. Usa naman sa kasimbahan mga kaigsunan
ang gitukod sa atong Ginoong Kristo diha sa 16:18. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, not churches. So muna nga ning simbahan na mga kaigsunan mao gini ang giingon sa Ginoo sa atong Ginoong Kristo nga pagpanglakaw ko mga tibuok kalibutan, Brother Mando. Nya iya ra ba gisaaran diha sa bersikulo 20 no sa Mateo 28:20 nga igusum voviscum in omnibus debos quod ad secula seculorum. Ako magauban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ngunana ang gisaad sa Ginoo mga kaigsuonan. So dili ni basta-basta no. Mayong gabi po. Di ka ni Aaron Kid Baron Kem Harina. Mayong gabi kanimo diha igsuon. God bless kanimo no. Ug sa tibok nimong panimalay diha. Ngunana mga kaigsuonan, nya basin na pay pangutana Brother Mando ato sa ihatag niya ang kagayunan Brother Mando. Salamat Bad Adam sa imong pagtubag Bad Adam. Ang akong apasumpay nga pangutana Bad Adam mahitungod aning kuan nga kanibang mga apostolis Bad Adam ba mga kuan mga chosen people, mga Hudiyo, mga Jewish ba nga kuan ba kanang nga pinili gid sila sa Ginoo ba. Pero sa panahon nila ni kuan Bad Adam sa mga kuan bag-ong tugon kun New Testament sa panahon ni Kristo diri sa kalibutan ang katong ubang mga kaliwatan Bad Adam katong ubang mga rasa ba nasayod na to sila nga dunay dunay kanang kuan kanang nagpakatawo nga manunubos nga mao si Hesus Kristo og aduna sa mga kuan apostolis nga mga pinili sa Dios kini mga Hudiyo nasayod na to sila. Katong mga propeta Brother Mando dili man to mga Hudiyo no. So naay mga part sa naong sa kalibutan nga aduna po ilahang pagkuan gyud no. Aduna ilang pag-ila in fact katong tulo ka hari, ingon nato tulo ka hari, tulo ka mago matud pa diha sa balaang kasulatan nga nagkalinlain sila sa naggikan sa nagkalinlain nga mga lugar, mga nasod no. Nya gumikan sa ilahang panagna, gumikan sila sa giya usab sa Ginoo no nga sila usab gigiyahan matong nagkita sila nag-abot sila didto gyud sa natawhan sa atong Ginoo Kristo nga matud pa diha sa San Lucas kapitulo 2 bersikulo 11 nga karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas nga mao si Kristo. O didto nakita sa mga tulo ka mga nag-abot nga mga kuano lain to sila lugar mga kaigsunan pero nag-abot sila dito no katong matud pa sa kining tradisyon no katong tulo ka mga apostoles mga kaigsunan adunay mga gasa no nay nagdaog mera nay nagdaog kini ang bulawan nay nagdaog ang sa tungod sa Mando Ikan katumura og kanang kaya frankincense no oh so mana ang kuan gihalad pagkita nila mga kaigsunan kana no sa ato pa ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan bisan tinuod no nga iyang katawhan pinili niyang katawhan mao man ang Israel Brother Mando no naman na sa Exodus kapitulo 19 bersikulo 6 ngayon ang Ginoo ako ang Diyos ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga naa niini kun kamo no referido nga to sa mga Israelitas kun kamo magtuman mosunod sa akong mga sugo ako ang Diyos ug kamo mo ang pinili kong katawhan you are my chosen people. So mana nga ang Israel Brother Mando sa ka pundok nga pinili sa atong Ginoong Kristo ug di ka maapil sa ilahang balaod kang pag-apil na sa balaod kung ikaw Israelita ka nya mataw ka pinaagi gyud sa paggupit no sa imong tumoy sa imong kinatao tulion ka mahimo kang apil no sa pundok nga gitawag og the chosen people of God. Mana no ang kini ang pamaagi nila, covenant nila mga kaigsunan pero kining maong pamaagi nila usa lamang ka typical no usa lamang ka typical sense nga diin kanang tuli
kalabot sa ilaha, no? Nga masakop ka sa ilahang pundok nga mao ang Israelitas, mga kaigsunan, pinili nga katawan sa Ginoo. Usalaman kadto ka landong sa umaabot nga natuman diha sa atong Ginoo, sa bagong tugon sa atong Ginoong Kristo, no? Nga diin ang tuli, mga kaigsunan, pasabot sa kinini ang bunyag, no? Bunyag sa usa ka bata, usa ka tawo aron mahilakip ka, no? Diha sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Diha sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 11, no? Na man nagisgutan diri, mga kaigsunan. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon kundi sa paagi nga ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Pinaagi gyud sa kuan, mga kaigsunan, no? Kining bunyag katudayang tawag og tuli, kining bunyag, mga kaigsunan, mao ning ang kuan, no? Gisgutan. Diha sa 3:27 sa Galacia, gimunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Mao din na Brother Mando ang katong way bunyag, dili makaambit sa grasya sa atong Ginoong Kristo, kay kanang grasya gyud diha sa at the very moment we are baptized, we receive, no? God infused the gifts of the Holy Spirit, infused the sacrament, the sanctifying grace. Gihatag niya, no? Diha sa panahon gyud nga kita gibunyagan, iyang gibubo ang gas sa Espiritu Santo, katong isgutan diha sa Isaias kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 3, mga kaigsunan. Pito ka gasa sa Espiritu Santo. Ya. Yan na usab ang pagbubo sa sanctifying grace. Kang sanctifying grace, mga kaigsunan, mao gyud na ang nakaingon kanato nga nahimo kita nga anak sa Dios. Nahimo kitang iridiro sa gingharian sa langit. Mao na nga kuyaw ang tao og way bunyag, mga kaigsunan, kay wa man siya ma-incorporate, no? Diha sa lawas mistiko sa atong Ginoong Kristo. Mao din na nga simbahan, mga kaigsunan, ingon nato nga pinaagi sa simbahan gihimong instrumento alang sa atong kaluwasan, Brother Mando. So ang tao og kinini ang dili maapil, no, diha sa lawas mistiko sa atong Ginoong Kristo, sa ato pa wa siya diha sa simbahan nga matuod sa atong Ginoong Kristo, sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Kuyaw, no? Kuyaw kayo labi na niadtong mga naanaunta sa lawas sa atong Ginoong Kristo sa simbahan Katoliko. Unya ni gawas kay tuwa dito na minaw sa laing tingog nga dili magbalantay sa atong Ginoong Kristo. Gawas ka kay nadani ka tungod kay mao na, no, na dani ka sa lain-lain nga mga sugilanon, yan ang nagdaladala og Biblia, nagdaladala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Nya na nigawas ka simbahan Katoliko, kuyaw, mga kaigsunan, kay hawa naman ka diha sa matuod nga pagtulunan, hawa naman ka diha sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Outsider na ka, no? Kanang gitawag sa simbahan og apostate. Mao na nga makamatngon mo niya na, mga kaigsunan, daghan naman ano nang malik simbahan Katoliko, no? Katong mga pastor nga mga ngilngig kayo, mga kaigsunan, malik simbahan Katoliko. Pero katong mga Katoliko nga wa gyud taoy kuha, no? Way pundasyon sa pagkatoliko. Mamantong na namakwit kay nakadungog ra sa pulong sa Ginoo, gikuan-kuanan lang, no? Gikutlo-kutuan lang og usa ka bersikulo diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 4. Nga na aning mga Katoliko nagsimba og mga Dios kay adunay mga larawan. Usa ka bersikulo, mga kaigsunan, ang gihimo sa pagsangyaw tuwa na karon ni simba sa lain ng mga relihiyon, lain ng mga lain ng mga pundok. So, ang hilingig na, mga kaigsunan, katong balikon, there is but one church founded by our Lord Jesus Christ. So mao kana, Brother Mando, nga importante nato mga Katoliko nga natay mga pagtulunan
sa tuang pagtuo tinuhang Katoliko. Kay duwa ganit pagtulon ani ni mga kaigsunan, no? Basta lang ta Katoliko nya. Maingon ang pari nga natay katesismo paghimuon karong Domingo, natay Bible study sa mga Catholic faith defenders nga maghimo diri Bible study or Bible seminar. Kasagaran gyud Brother Mando, lingog-lingog lang. Ato mo na makita, no? Tungod kay sa mga Bible seminars, kita si Mantaana, ang naghimo man niya mga Brother Mando. In fact, diha sa salamat na lang, no? Diha sa Mactan na atong gipahigayon ang seminar. Pwede ra gyud mo ngadto dito og taga Mactan mo, no? Pwede ra gyud mo matag Lunes tong balikon. Although karong Lunes pohon na ata balik ta diha sa kini ang USGR kay nag-conflict pa ang time kaya doon na di ay novena mass, no? Siyam ka adlaw nya na timing mo pud alas 7 ngadto sa alas 9 kada Lunes mga kaigsunan. So mo na nga makabalik ta dito sa sunod na, no? Nga Lunes. So ma-conflict na pud mawa na pud ta dito sa USGR. Although padayon na tong USGR kay si Brother Sok ug mga kauban nato, no? Sila Brother Mando na araman dito mga kaigsunan. So makapadayon gihapon ta sa to ang nagkalain-lain na to, no? Nga mga apostolado kini gyud atong Bible study mga kaigsunan, Bible seminar mao ni makapalig-on kanato daghan kayo mga pagtulunan. Okay, salamat kay Brother Mando basig napa kay laing kuan diha mga pangutana diha palihog ko. Salamat Badadam sa kuan ang akong tulong pangutana Badadam og katapusan nga sa kuan sa daan tugon ba panahon ni Noe ba nga gilunupan niya ang kalibutan Badadam ba nga kuan katong gilunupan niya ang kalibutan Badadam tibok itong kalibutan nga kuan nga gikuan sa lunop naapil to ang katong kuan ang katong South Pole ug North Pole. Okay, salamat Brother Mando, no? Kuan mo to kanang frozen ba? Frozen. Kanang pag-ingon nga panglakaw ka mga tus tibok kalibutan, nagpasabot nga diha nang lakaw na sa tibok kalibutan. No? Sambingay na. Kay ang lunop Brother Mando part lang kana sa naong sa yuta. Kaya sa ibutan na imong tubig. Wala ka butangan sa tubig ug ang tibok kalibutan mo'y kuan, no? Mo'y lunupan. Partly ana, no? Kanang inig bisan gan iya sa dili lang sa lunop, no? Diha sa paghunas og taob sa dagat. Inighunas niya na ang pika sa naong yuta tuapo dito ang ilang pagtaob, no? Nya inig pikas na pod sa pagtaob na pod, hunas na pod ang pikas na pong naong sa yuta mo hunas na pod, no? Yang pikas na pod magtaob na pod. Nya inguna na ang dagan Brother Mando way pagka wa man goy pag kining dagat wa man pagkapuno kay tanan nga mga tubig, tanan nga mga rivers sapa suba og sapa og mga streams whatever, no? Adto man na mo patighog sa ocean sa dagat, no? Mao na nga kini ni ang wagi pagkapuno hana Brother Mando. So mayon ta nga pag-ingon nga gilunupan ang tibok kalibutan, no? Diha sa panahon sa tayon nga gilunupan ang tibok kalibutan dito sa ilang dapit na ilang giingon nga gilunupan ang tibok kalibutan. Pero diri sa pikas naong sa yuta wala, no? Kay dito man sama gud sa ato dinhi. Diri sa Pilipinas lang daan. Pag-ingon nga gilunupan ditong Manila kay grabing uwan. Sige pagan na karon nga magsakay lang in town og bangka Brother Mando kanang bote, no? Wa pasabot nga apil ang tibok Pilipinas, no? So part ganita ingon na usab Brother Mando, no? Nga diin sa dihang gilunupan ang tibok kalibutan nya paghunas niini ang katong arka ni Noah matud pa sa balaang kasulatan diha na dampig, diha na sangko, diha na kini ni ang Mount Ararat. na kuan sa bukid, no? Sa Mount Ararat Turkey. mga kaigsuonan, no? Anton nga ni hupla ang tubig kay niundang naman pud ang uwan, niundang naman pud ang kini ni ang katong katong matud pa ang mga tubod gikan sila sa yuta mga kaigsuonan. Sa atong balikon nga dito lang to sa panahon or dito to sa lugar
nga diin na obserbahan sa mga katawhan. Kini si Moses, no, nga nagsulti nini wa man na ingon nga naka-experience na Brother Mando kana gumikan kana, no, sa Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo mamanggi makakuan Brother Mando, maka naglamdag sa nagsuwat nini. Bueno, salamat Brother Mando niya ato sa ning basahon, no, ang naigi-text sa to agud PM. Brad, as unta ko, di ba ang pangalan sa atong langit nung amahan mao man si Yahweh, si Ginoong Jesucristo, unsa may tinuod nga pangalan niya? Di ba si Apostol Pablo ang gisangyaw niya ang pangalan sa manluluwas mao man si Yeshua? Atong mubasa diha sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 9 bersikulo 15. Sa buhat 26:14 datong mubasa, dihay tingog gikan sa langit nga Hebrehanon gitawag si Apostol Pablo. Sa ato pa Yeshua jud ang gisangyaw ni Apostol Pablo didto sa mga Hintil, dili Jesus, kay ang Jesus Grego man ang pinulungan. Salamat igsoon, no, Brother Arsenio diya sa Minglandia. Sakto man imong brother, no, nga ang ngalan sa atong Ginoong Kristo sa Hebreo mao man ang Yeshua. No, kining Yeshua apil na gyud niya na ang amahan, no, Yahweh and Shua. Kay mao man ay giingon diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 21. Ningon ang anghel ngadto ni Maria, nganli siya, no, kay nagsabak siya pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo, nganli siya og Jesus. Kay kung kini atong Biblia binisaya igsoon, kuha na siya, no, translated word na. Kay translation maning kining Jesus gikan sa ngalan nga Yeshua. Unsay buot ipasabot sa Yeshua, God saves, Yahweh saves. Mao na nga ang atong Ginoong Kristo mao ginay ngalan sa atong Ginoong Kristo sa Hebreo, no. Unya Kristo, kang Kristo tungod kay Mesiyas man siya. Mao na sa Grego ang Kristo pasabot na og anointed one, kay siya mo may pinadala, no, sa amahan. Nga matod pa diha sa Ebanghelyo ni San Lucas, San Juan kapitulo 3 bersikulo 16, for God loved so much the world that He gave His only begotten Son, so that he who believes in Him shall not perish but have eternal life. Sakto na ang imong gihisgutan diri, no, ang amahan gihisgutan diha sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 14. Ningon si Moises, kinsa may akong itubag, unsa may akong itubag kung ngutana mga tao, kinsa may nagpadaha kanako? Ningon ang amahan, ingna sila nga nagpadaha kanimo, mao ako mao si ako, Yahweh, no, YHWH. Di man po na kuan nila kay usam na ka mga upat ka consonants na mga kaigsuunan, no, YHWH nya maglisod sila og pronounce niya na nga ang pronunciation ni ani kini gyud ang atong gininhawa nga naggihatag sa Ginoo kanato. Ginahawa mingon ta nga kanang paghingos nimo nya paggubugan nimo, no, Yahweh sa to pa siya ang naghatag sa kinabuhi sa tao. Kay diha sa Genesis, no, kapitulo 2 bersikulo 7, He breathed into the nostrils of a person. So naghatag siya og gininhawa ug diha adunay kinabuhi ang tao. Mao na nga ang litok sa tao, litok sa mga Hebrehanon nga kanang yung gininhawang gihatag sa Ginoo kanato, Yahweh. Mao na igsoon nana ang atong Ginoong Kristo nga gipada sa amahan, gihinganlan og Yeshua sa Hebreo. Unya ang translation ni ana mao gyud ang Jesus, no, sa kini ang Latin. Kay
Di man ta ingon nga kita nag-translate na ini ang simbahan, no? Mao na nga kung kita gahi tag ulo, gusto kita kanag yung original atong kanon, di nganong kana ra mo atong pilion nga ato rang ganahan. Ang simbahan maoy nakaingon, no? Nganong na abot kanato kining balaang kasulatan ug nganong nakabasa ta niini because of the translation. Kay kung hatagan tag Biblia unya Hebreo, ang Old Testament gisuwat na sa lengguwahe nga Hebreo na ay gitawag og Grego, no? Part ana katong kining gitawag nato og katong sa Septuagint version ang Deuterocanonical, sagad niya na ang Greek man, no? Mabitan ang gilangkat sa atong makigsunan ng Deuterocanonical kay Grego mo na ang original nga language diha. Og ang New Testament, no? Sagad niya na kadaghanan niya na Grego, although ang San Mateo adunay part niya na nga Hebreo, pero primarily, no, mao gyud ang kinini ang Grego. Nya ug dili na i-translate, maabot na nato dinhi nguna na gihapon. Kasabot ka ta? Ang simbahan gayud maoy gi pada sa Ginoo aron may mapasabot kanato. Kay atong gisgutan kaganiya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nga kining maong simbahan mao ang depositoryo sa kamatuoran, that the pillar and the foundation of truth. Mana nga ang atong Ginoong Kristo sa kanunay naghisgot gud niya na diha sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 16 ang naminaw kaninyo sa simbahan. Naminaw ka na kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan nga nipada kanako. Apan kadtong wa naminaw kanako, wa naminaw sa simbahan, wa usab naminaw kanako, ug wa usab naminaw sa amahan nga nipada kanako. Mao biton ni hitabo nga daghan kayo nagkalinlain nga mga sekta ug denominasyon. Ngano man na? Iyahay na lang og basa sa Biblia, iyahay na lang og interpret sa ilang kaugalingon. And is that the way, the plan of God nga mag lain ta og pagsabot diha sa balaang kasulatan? Dili oy. Dili gid mga kaigsunan kay diha sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 16 kay adunay usalaman ka turil din ang mga karnero, no? Anaa diha sa turil maminaw sa usalaman ka magbalantay. Usalaman ka tingog sa magbalantay. Dili dahang tingog. Matod pa sa atong Ginoong Kristo aduna usay daghang mga karnero nga naas gawas, dalon siya diha sa sod aron makasibsib siya, makapaminaw siya sa usalaman ka magbalantay. Nya nahibaw man ta ang simbahang Katoliko mao ang simbahang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Wa ta maminaw ni ini. Wa ta naminaw ni Kristo, no? Kay pulong na sa atong Ginoong Kristo. Ang naminaw kaninyo sa simbahan, iyahang simbahan, naminaw ka na kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan nga nagpada kanako. Apan ang wa naminaw sa simbahan, bisan pagkapilat ta magdadaan ng Biblia, kapilat ta magwaliwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ingon ang atong Ginoong Kristo, wa mo naminaw kanako. Wa mo naminaw usab samahan. Mamagani diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21-23. Dili tanan nagtawag kanako, Ginoo, Ginoo. Pagkasud sa imong gingharian. No. Ug unsay gisulti sa Ginoo mga kaigsunan ni Ginoong Kristo, pahawa kamo mga banyaga. Wa ko kailakan ninyo. Pahawa kamo. Lord, di ba nagsangiyaw mo mi? Pahawa kamo, wa mo kailakan ako. Wa ko kailakan ninyo. You just imagine. Kay naa ang simbahan gitukod sa atong Ginoong Kristo, wa mo na minaw. Sa kinsa lang makabasa. Nawa, pila ka lain-lain nga sekta denominasyon. Matod pa sa simbahan mga kaigsunan, sa mga naglain nga mga referensya. Labi na sa mga encyclopedia, more than 50,000 Christian denominations throughout the world. Lahi-lahi o baruganan. Kana lang Saksi ni Jehovah. Kana lang Sabadista. Kana lang mga born again. Nagpariha mga kuan lain-lain og mga baruganan. Nya kabubot-o na sa amahan, kabubot-o na sa Dios. Dili kay kabubot-on sa Ginoo mga kaigsuonan. Giklaro kana ni San Pablo.
unsa may kabuton sa Ginoo. Nato pa diha sa iyang sulat, no, sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15, paaharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan Kristo. Kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. You just imagine, ug unsa man ning lawas mga kaigsunan? Lawas disgutan diha sa maong suwat ni San Pablo. Atong basa diha sa Kolosas kapitulo 1:18. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Sa ito pa kining lawas nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo mao ang simbahan, mao ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Nya to atas gawas sa iyang lawas. Gawas ta sa simbahan Katoliko. Di nata sa laing kwan, nata sa laing lawas, dili sa atong Ginoong Kristo. Nya masigurado ka tag maluwas niya na nga ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mao may gihimo nga instrumento sa alang sa atong kaluwasan. No? Na diha sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Oh. Dili niya ako mga kaigsunan, no? I'm just only quoting the word of God. Iya pulong may sa Ginoo. Na 5:23. Gisgutan din mga kaigsunan nga kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Pagkaklaro mga kaigsunan, mao bitaw na nga katong mga igsoon nato nga labi na minaw karon, no? Nga naa karon sa laing pundok, laing mga sikta. Minaw ta mga kaigsunan nga kining maong kamatuoran dili ni ako, no? Kamatuoran kini nga naa sa balaang kasulatan. Nga di ta nato ikuha natong mga kuan ba, no? Ato ang mga kaugalingon natong hunahuna. Kaugalingon natong pag-interpret sa balaang kasulatan. Kay mao ra ba ni kasagaran diha sa social media. Daghan kay mga bully-bully diha mga kaigsuonan, kalabot gyud sa pagpangatake sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Mao na nga imbis na ata unta maluwas ta mga kaigsuonan pinaagi sa pulong sa Ginoo, mao na yun nakaingon nato nga nangalaglag kita. Nga naman gumikan kay naa na unta ang kaluwasan, gi-offer na diha ang kamatuoran mga kaigsuonan, pero wala to dawata. Ug sama gyud na sa gingon sa atong Ginoong Kristo. Sa gingon sa atong Ginoong Kristo, kaninganhi ako sa akong kaugalingong katawhan, panwa sila mudawat kanako. Mao man ang gingon, no? San Juan kapitulo 1 bersikulo 11. Mao na nga naa ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kay mao ta sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo ang simbahan Katoliko. Kay dili man ta buta og bungol mga kaigsunan. Ato man nang ma-analyze, makita sa nagkalinlain nga mga referensya. Yang simbahan Katoliko mao gyud ang simbahan gitukod sa atong Ginoong Kristo. No? O sa niya na kining gitawag nato og International Encyclopedia, volume 15, page 520. Kamaton pa diha mga kaigsunan, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to its founder, Jesus Christ, who has both human and divine. Kanang pinulungan na mga kaigsunan naa sa standard difference, kamatuoran kana nga mo-corroborate diha sa balaang kasulatan. Kay kini history mga kaigsunan may matuod kalabot, no, sa mga gisgutan diha usab sa balaang kasulatan. Kay matud pa diha sa Job kapitulo 8 bersikulo 8, read the history and see. Basaha ninyo ang kasaysayan ug inyong makita ang kamatuoran. Kay lagi gitukod sa atong Ginoong Kristo nga usa ka simbahan mga kaigsunan, nahisgutan mo nga murag generics, bisag kinsalay mo basa mga kaigsunan, kami ni, no? So dili detalye gyud nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mao na yung simbahan na. Pero ang kasaysayan nagtug-an kanato nga kanang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mao ang simbahang Katoliko. So dili bisag kinsa mga kaigsuonan, no?
So muna, salamat kayo. Niabot na kita itong panahon mga kaigsunan kay 5 minutes before sa alas 8, kinahanglan ta mo kuha, no? So salamat kayo, no, sa atong mga kaigsunan nga nakaroon sa tagsa kapinimalay. Salamat usab sa atong mga kaigsunan nga nagpada sa maong pangutana, no? God bless kayong tanan mga kaigsunan ug sa ngalan sa tuang General Manager, Brother Engineer Robin Bertusio, ug ni siyang assistant ni Alan Sanchez, sa tuang spiritual director Reverendo Padre Peter Necesario, atong amahan sa Katinawan Brother Sok Fernandez, ang atong arsobispo sa Sugbo, Arsobispo Abit Oy, sa Pikas Lawag atong igsuon Brother Engineer Julius Kaputulan, uban ka nato usab diri sa both Brother Mando, kini si Brother Adam Ampere. Mayon kanyo daghang salamat sa inyong pag-iuban, ug ang Ginoo manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko.